Kabamika Sameta ba mama na ko ay. Tama ko na pugutin dito. Fufu na tela siamoa. Ikabuka ko Filipina ko mabuka ko ako ta sa iken. Apa me on em tana tho ta win. Ako iki ko ako. Ka ko ka ta tho. Kwa ditaku. Tho manyon. No abam. Linko ano na chana ya ma. Lai ko. Ukwa atu aya miketa. Aya. Awena. Aya. Eke kana kusima komi. Ay ko to ko. Aku ya tu ko kwa.